yang ipanalinginan ang imong nga anak sulod kanimo. Kaya gitugon niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhig ikaw niya sa limaayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdangan sa iyang pulong. Kaya iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakog. Ang iyang mga balaod ang mga gibut-an ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Nasaab ka nimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumalan sa Juan. Si Jesus may mandato sa mga Hudiyo. Ako ang pan ng ikan sa langit na naghatag sa kinabuhi. Ang mukhaan ng inyong pan, hindi na matay. Ang pan na akong ihatag, ang akong unod, araw ang buhay ng kalibutan. Takahalap din yung libaing na pinag-ibisay sa mga Hudiyo. Kung saan man ang tawahan na paghahatag ka nato sa atong lawas, yung kasiyang lawas, ang kanon, namata na sila. Si Jesus kayong kanila, so tihan mo ka po ang kung dili ka mo mukha ang sunod sa laksa tao, kung dili mo naman sa iyong dugo, dili ka mo makapatulog kinabuhi. Ang mukha ang sa akong unod, ganun sa akong dugo, kaya kinabuhi mo ay katapusan, kung tanahan ko sa katapusan at law. Kaya akong unod, mga matulog ng kalimun, akong dugo ang matulog ng ilimun. Ang mukha ang sa akong unod, ganun sa akong dugo, magpuyong dinikan ako, ako liya kaniya. Ang buhay na mahal, wala padala ka na ako, tungod ka niya, nabuhi sa ako. Samang pagkaali, ang mukha mong kanako, mabuhi itong kanako. Gusto din ka ni maong pan, ikan sa langit. Dili kini isama sa pan kang sumat igulangan niya na matay di hapon. Ang mukha mong maong pan, mabuhi sila yun. Ay maghiliyo sa Ginoo. Lingkod, mayong hapon. Ang hapon. Karoon lang itong isauro ang paghandong sa lawas ng dugo ni Kristo. Ang dinig iba yung dumanta, alang sa presensya sa Ginoo, dinig iba nato, kaya pinagi sa Eucharistia, kaya sa matod pa sa pag iyang lawas, pagkalawat. So mga nga dinig iba yung dumanta, mauli siya ang last katapusan na move sa Ginoo, ano na mahiusa siya sa tao. Kung ito mahinduman, si Kristo, hindi na siya mo ipunuan sa palas, isiang puro ang kita ang mga sanga. Pero matupalihan mo ang sanga nga mabuwag sa puruan, malawas, mamatay, nadanguman. So, yasan ni Padre, matupalihan ako ang magbalantay sa mga karnero. Ang magbalantay, mga karnero, mga tuman, no? Makaila siyang tingo, niya sila musunod sa magbalantay. Niya matupalihan, matakbo sa Isos, matupalihan ako ang pultahan. Di na mga karnero ang muagi, musod, mugawas sa pultahan. Yakantong mga karnero nga mukatkat, mga kawatan ng mga tulisan. Pero unsa man yung ang pinaka, arong nga mahiusa at siya. So, mato pa ang iyang pag-offer sa ulingon na pagkaon na lang sa kinabuhin dayon. So, manang mato pa niya ang mukaon, pamainom sa akong dugo, mukaon sa akong gawas, pagkapatan mo kinabuhin. Ni ako, di at kaniya, o siya, uban ka na ako. So, tumalis siya ang katapusan niyang pagkadalihan, gusto siyang mahiusa doon sa katawahan. So, manang itong reading, sa basahong po San Pablo, ingon na kita, usara ra kalawas, kaya naging hapit pa kita sa usakalamang kapan. So, sa kapan, sa kalawas ta, kaya kinsa rin pa, only si Kristo. Hindi si Kristo mo ang lawas, na mistiko, no? O siya ang lawas ang simbahan. Yan din yung ipanduman na nahiusa ta tungkol sa usakapan. So, man ang atong pagka nahiusa, kini sa nagganan to mga responsibilidad alang sa itong isig ka tao. Managingon na ito pa yung busko, kung makalawat ka sa lawas ni Kristo, importante, ngayon mong lawatan sa ang membro, ang laing membro sa lawas.
mao ang simbahan, mao ang katawhan. Tapang adin hi ipadayan na kung ikaw bidawa sa lawas ni Kristo, yan na nakanser ka sa tanan na katawhan. Yaman ni Sarah ng connection, nga nung nagampo pumanta, magampo pumanta alam ni Gabriel na namatay na. At kung kayo matupa, mo na siya, matupa pala niya, nakita, nahiusa niya, nasiyawa, mahibulag na ito. Kaya usa rata, diya sa ito ang pagdinabuhi isi mga Kristohan. So mo na kay cancer man ta, sa usa ang ito, magampo, mo na siya ang mutabang niya, na mahilama tayo siya na ito sa lidarihan, sa itong langit ng amahan. Manang matupa ni San Pablo, o gili, pa makikambit, manato ang lawa ni Kristo ni kao nato ni limpan na ito ang gipikas-pikas. So, nag-ambit na sa lawa ni Kristo, nag-ambit na sa kumisip ka. Kama mo na nga sa kanunay, ang natuna nato, di yun mabulag. Di kita nang nawa na siya. Kanang may kumpan tumalitan, namatay. Nasa gibilin niya mga salihan, nga ako ng ibalik niya, araw man ako ihandung mo niya. Pinamatay na siya. So, di na siya. Kung kayo matupa, bawa kay handog mo niya na, kaya mo handog niya niya, kung kay apil si kihapon siya, diyan sa kalawas ni Kristo, isip mga Kristohan mo. So, manang nga po karumbisa sa kapagampo, alang sa lalang ni Gabriel, so din hindi pa daya ni Kristo ang pinaka, no? Importante kayo na gibuhaton sa tao ang matupang iyahang pag-hulahuna kanunay alam sa iyang isip ka tao. So muna nga matupa ang mukaon sa lawas ni Kristo, di pinamatay, unya pinagi nini, nag-ambita sa usa ka lawas, isip sakop sa simbahan. Marindo. Mag-antong tanato sa Diyos, na labing nakagahong amahan, na mihanta tanato sa iyang buktunan, na atong natuod na buhing pan. Butawag ka sa Panginoon. Ang kalangon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Tanan. Ang kalangon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Alang sa katawhan sa Dios na mag na nag-ambit sa usa ka pan na maghiusa sila diha sa pagtuo, sa buhat o sa pagkaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ang kalangon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Alang sa tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan na silang tanan magkaliusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos na Eucharistia, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang kalanong sumatag adlaw, ihatag mo ka na mo karong adlawa. Alang sa tanan ni ambit ni ining Eucharistikan mong kasaulugan, na mga tungdanan sila alang sa mga kabus o sa mga huyang sa katilimbag, ang mga gisakit o may mga balatian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang kalanong sumatag adlaw, ihatag mo ka na mo karong adlawa. Alang sa tanan nga uban kanato sa pagpangaon matag adlaw nga mohatag kitag panahon sa pagpakitag interes alang sa usak usa mag-ampo kita sa Ginoo. Ang karon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Nga mo imo untag isipon nga tapos o mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon tyo pilo kamumot babayaw na ngadto sa altar sa mga santos mag-ampo kita sa Ginoo. Ang kalanaon namo sa matag adlaw yatag mo kanamo karong adlaw. Alang sa mga nangamatay karong adlaw o alang kang gabul ka na ang saktos na Eucharistia na ilang idawat niya sa kalibutan mahimong pasalig sa ilang umaabot na kabanhawan niya sa maya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ang kalanaon namo sa matag adlaw yatag mo kanamo karong adlaw. O Ginoo, pagmanggiloyon sa pagpaminaw sa mga pagampo sa imong mga sulugoon. Dabagi sila sa pagpangayo, unsay makapahimuot ka nimo. Gihata ka nila ang ilang di pangayo na ni Kristo ang Ginoo. Amen.
Papa. Ibigay pa sila dong. Dong Gabriel, natuman na gilin yung pagbut dong. Nga mori ka sa Pilipinas. Mori gud siya. Sige dong. Salamat. Ano lang kay kwasa mong balay. Dan audio ini. Dan selamat. Asa tagi jadi? Oh. Kapilya? Oh. Nakadawat na ka? Oh,